Karong adlawng Lunes, mauna sab ang suna ni Presidente Bongbong Marcos ang State of the Nation Address. Usa ka tuig na mahigala ang miingon siya nga mahiya naman kayo. Asa man ang mahiya naman kayo ning pakalaki haron? Agi talan ni katawa mga sukitig paminaw tagantan pagtagad rubutaga sa atong pamanuban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kay point. unsa may matawag nato mahigalang maka-explain ana ron be. Nga duha man gyud makahigala ang SWS man gyud og ang Pars Asia Surveys, nga nadungan man gyud mahigala og ingon nga perti mapagsaka sa rating mga kahigalaan ni Vice President Sara Duterte. Straight to the Ato point. ning isgutan rubutaga makigalaan kay sa mga presidentiables ang pinakataas og rating si Sara, sunod mahigala si Leni Robredo, medyo layo kayo ang gintang mahigala pero at least siya may sunod. Ikatulo mahigala si Raffy Tulfo. Atong masabot mga sukid paminaw nga si Leni Robredo na ganit ti mga kaigalaan maglibot-libot ningon na gani nga di na siya mo dagan pero ikaduha gyapon siya. Nya diha nimo mahigala ato ang alisarog maayo ha kay kana na ang medyo maluoy sa taba nga di mahigalay nagkugi nga mao si Senator Risa Ontiveros. Perting pagkugi mahigala dito sa Bacolod, dito sa Cebu, nagtapok na to mahigalang gipatapok na to mga tao, naglusad na sila mahigala nga Cebu Risa na. Nya sa maong survey mga kaigalaan, kaluoy taon mga sukitig paminaw ni Risa Ontiveros nga mas dako pa mag-score si Torre. Ato lang agi katawa mga sukitig paminaw ba nga makaingon ka nga si Leni Robredo naman mga kaigalan maglibot-libot pero grabe kataas og rating ni Leni ikumparar mahigala ni Risa. No? So ato ning isgutan ro butaga mga sukitig paminaw kini mga survey pero Sara Duterte ni samot mahinog saka nga nagatubang ang tanig impeachment. Straight to the Ang point. mga tao, mga sukitig paminaw na sayod na magod ining tanan. Labi na karon unsa may tabuan sigig impeachment, sigig uwan po natural gyud nga pamagi. Nag-uwan mo baha. Usa asa man ang kasuko sa mga tao ana. Suko sa mga tao kanig yung naigo sila kanang direkta gyud nga naapektahan ang katawhan. Unsa man kanang baha, iniguli nimo sa inyo. Kita mismo din sugbo. Kita mahigalang ni bunok ang uwan. Awas ang tubig mga kaigalaan. Realidad na nga nabati na to og nasinati gyud na to. Straight to the point.